kamusta ka, aking mahal? Sana Okay. Sama sa gihapon na may paglubad ning atong panag-uban gyud, di ba? Di ba? Niabot na tag 12 ka tuig. Oh. We started in 2011 man talitad diri, di ba? Non-stop gyud ang atong panag-uban nya 2000 sa nataron 2023. Oh, di ba? So sama sa naandan ang inyong mga reklamo, mga hunahuna, bisa kung sa. Ha? Zona libre. Wa tay pili-pili dire. Bisa kung sa mga reklamo sa inyong mga lungsod, mga opisyalis sa barangay, padangat diri. The same number, no? Salamat kayo ning atong number nga wa gyud pod sana wa undanga sa globe ning atong gigamit karon, no? 0905 1428720. Amo na gamita, ha? Makakarating sigurado kang Fred Amora. Unya kung angay hisgutan sa kahanginan atong hisgutan. Pero kung pribado, ha? Pribado nga mga pangutana, of course, ato protektahan, di gid nato hisgutan. Na daghan kay mga pangutana diri, private nga mga butang, respetuan nato. Sige, nya kining pangutana diri, upat ning nangutana diri, porbeda balik-balik ng pangutana. Ato lang gyapon ning tubagon, ha? Sir Fred, naligo mi sa anda gahapon. 20 mi kabuok. 20 kabuok. Gipaninglan gihapon mi 30 kada ulo. Wa badi ay ni undanga. Mao. Sige. Okay. So, kung maura niyo, upat ni ka numbers nga maura po. Ang ato karon nga ipangutana karon mga dili na lang ta mangutana ning wa bade undanga. Kay naaman nagpabilin. Oh, naagyapon. Naagyapon tong ilang checkpoint ha, naapay mangulikta. So ang ato na lang tayo pangutana. Ay ganani ha. Ang ato pangutana karon is ngano man si Mayor, una-una si Mayor Inday Simasio o mga konsehales sa lungsod sa Anda nga hangtod ning panahon na nagmagahi mangyod taliwala sa hangyo, unang-una hangyo ni Governor Aris Omentado, di ba? Pag viral, pagbuto aning balita nga sa highway na ay mangulikta ay porbeda. Nag-viral ni mga higala ni abot kang Governor Aris Omentado ug diha mitawag gilayon sa mayor nga undanga. Nga undanga kanang inyong pangulikta diha sa kalsada. Kay bisag unsa man nimo og bisag bali-balihon pa nimong istorya, pertingil ara gyud. Parahon ka diha. Pangutanon ka, kuti-kutihon ka, asa ka padong. Di ba dako nga kahasol unya walay katungod ang ni bisan kinsa when you are traveling, ha? Kung nagbiyahe ka, walay katungod ni bisan kinsa nga mupara kanimo. Gawas lang kung naamoy order. LTO ba? Okay, natural. LTO. Highway Patrol. Okay ra. Mga checkpoint sa pulis. Pwede na. Kaya naman sila lawful order. Legal. Pero kani siya, pangutan na sila, naba mo'y order o permiso nga diya sa maong kalsada mangulikta mo? Diba? Kung ordinansa ang basihan, kinsa may mulabaw, ordinansa o ang atong batakang balaod.
konstitusyon nga nag-ingon walay makabalda, libre, free, gawas nun ka nga mo biyahe. The right to travel, walay mapakgang nimo. So muna ang gibasihan nila ni Governor Aris Omentado, nya karong bago pag yun, mismo ang sangguniang panlalawigan. May paggawas og resolusyon nga nagpahunong sa mga pagpangulikta. So ang pangutana, nganong ingon-ani man ang mga klase sa opisyali sa ANDA, nga wa na may pagtahod sa labaw nila ang gobernador, wa na may pagtahod sa labaw nila ang sangguniang panlalawigan, labaw sa tanan, wa na may pagtahod sa tingog sa katawhan nga mo ilang gipanumpaan nga alagaran. Ay, pastilan. Well, anyway, di na lang ta maghisgot sa merits anang ordinansa nila kay karon ug wa pa mo masayod kanang ilang ordinansa karon gi-question na adunay petition dito sa korte. So kung ang usa ka butang naa na sa korte, kami sa broadcast abisan sa print, no, samantalaan na ay ruling agingon nga sub judice. Ipasabot ana ayaw na paghisgot sa merits sa maong kaso kay naa na sa korte. Kay maka-influensya niya ka, di man na pwedeng maghatag kag influence para mo pabor ang korte o kung sa diya, no? Sub judice ang tawag ana. Pero kung maghisgot ta on public matters, ang interes sa katawhan, magpatigbabaw gyud ang katungod sa katawhan. The sovereign right of the people to know. Karon mo lagi nato pangutana, unsa man nga klases mga opisyalis kining sa ANDA, nga nagpabilin man nga magmagahi bisan sa tawag sa gobernador, tawag sa sangguniang panlalawigan ug ang tingog sa katawhan. Hinaut unta makakuha tag tubag ni ana. Ambot unsaon nato nga makakuha tag tubag. Okay, ang pangutana, ikaw Fred. Na may daghan sa Facebook. Sumbalikon po tayo. Naapod. Sige lang. Demokrasya man ang atong ang atong pagpuyo. Under a democratic government, libre ka magpamahayag sa imong una-una. O na ganay uban personal. Personal nga ako ang ako ang tirahan ba, pero sige lang, okay na. Karon ang ako lagi nga gingon. Naway ta mga tanan. Ikaw Fred ay, mga tanan ka Fred. So alam sa kasayuran sa tanan. Kadaghan ta ni attempt. Si Mayor Inday, si Masyo ko naminaw karon. Kadaghan ta misuway nga makuha ang iyang pamahayag apan ato na lang pong girespetuan. Wa ta kahibalo. Unsa na sa una-una ni Mayor Inday Simasio nga magdumili man siya nga magpa-interview. Gani, niya bago Gani ni atong Miyerkules mga higala. Miyerkules, wa ko masayo, no? Usa ka panon. Pasabot sobras usa. Media sa Tagbilaran ug dapoy media nga representative sa Freeman Mantalaan sa Cebu nga mibiyahe gyud ngadto sa ANDA para kuhaon ang baruganan sa lungsod sa ANDA ni Mayor Inday Simasio kalabot nining issue lagi nga nagapadayon ug ila pod mismo nga gituyo pag-adto ang checkpoint aron mamatud-an gyud nila, no? Kung nagapadayon ba. So kita mga higala, tungod lagi kay nakahibalo man sila, nga Fred Amora has been discussing this issue. So, ni-contact po sila nako. Natural, di man data magdumili
kauban na to sa trabaho, natural, tabangan na to, suportaan na to. So mikuyog ko nila. Mikuyog ko nila, paingon sa anda. Miabot ni sa anda mga higala, mga alas 10 sa buntag. Nya doon ay kalihukan si Mayor dito sa Kinali Bar. O na diha, na pwede mag-meeting diha ang mga opisyales. So, naghulat-hulat min dito, nya doon na may gipahibalo nga staff ni Mayor nga, Mayor, niya mga media ikan sa Tagbilaran o gikan sa Cebu nga makighinabi kanimo. Karon nagulat-hulat sila dito, natural. Natapos ang maong meeting mga higala, nagtuo mi nga moatubang si Mayor Inday, si Masyo kay kana katungod man gyud na sa mga media nga mususigyod sa tinuod nga panghitabo, dili lang magpataka. So dapat interviewon gyud si Mayor Inday, si Masyo. Ngano nga nagpadayon ang maong pangulikta kay ilamang nakita. Ilamang gitong gi-video to nila. Karon, ingon ani nahitabo mga higala. Nahuman ang meeting ni Mayor Inday si Masyo. Nagsige may paabot. Ang niabot usa ka sinaligan ba to sa mayor's office? Wa na lang ko mga tanang kinsa man kadoy. Matod pa niya, "Hoy sir, nilakaw na rabas mayor sir." Asti lang di bala sa istorya. Mata ko gina ha? Di pa hibalo man to ninyo. Nga na ay taga media in town nga naghulat niya. Anong hinglakaw man? Ang tubag niya, "Ambot sir, ako naman tong gisultian. Basta tuan na sir nilakaw." Astuan. So what ay mahimo? Mag-gokdown nimo. So man na itabo. Ang pangutana lagi balik-balik ang atong pangutana. Nga naman yung taon, particularly si Mayor Inday. Kahigayunan na to niya, kahigayunan na to niya nga walang bayad, natural. Gawas ang mga media diha nga iyang gisweldoan, binayran, dili man na media. So may atong mapaabot ana ang yaw-yaw ana pabor. Ang yaw-yaw ana gisweldoan ko sa lungsod, dili na media. Ako na 1/4. So muna kong ingon, kahigayunan na kadto ni Mayor Inday si Masyo nga makapadayag sa iyang mga una-una, makapasabot sa katawan apan nagdumili. Well, sa kanang gingon, ang respeto nagpabilin. Ako mismo, ako respeto ka Mayor Inday nagpabilin, kung dili siya moatubang sa media, dili mo pasabot sa katawan, well, wa tayo mahimo. Good luck na lang, ha? Kaya na may kaso nga gipadangat sa korte. So atong paabuton kung unsay hukom sa korte, atong paabuton unsay resulta sa maong kaso. Okay?